The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Lord, make me to know my end and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, ikinahanglan nga atong andamon ang atong kaugalingon kung ikaw sa kamagtutuo, sunda ang mando sa Dios nga ikaw mag-acknowledge, mag-admit, mag-enumerate, mag-kumpisal sa imong mga sala. Kung nakay gihambin nga mga sala, kini mahimong babag sa itong pagtuon sa pulong sa Dios mo sa ikumpisal ka na isugid ka ito ngadto diretso ka sa Dios nga mahan. Kaya ang 1 John 1:9 nagaingon man sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga dili paluwas, wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kaubuton, sa paghimog desisyon, sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Busa, sa hilom, magampo ta.
Let us pray. Amahan mo nga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo unas tanan. Sa kinabuhi nga imong gilugwayan hangtod ni higayon at timailhan nga ikaw. Ana, pa'y plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Niningad lang o Diyos, salamat sa imong pagdala ka na mo ning napita. Aron kami magapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Nagampo kami o Diyos nga imong tangtangon ang mga babag nga niya sa mga nauna. Tagi kami o concentration sa imong igatudlo ka na mo ning adlaw kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala, mga kaigsuonan diha ni Kristo, mga suki nining atong Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. So, welcome na usab nining adlaw. Magpasalamat ta sa Dios nga giatagan kita mayong panglawas, lantip ang atong pangisip o askil ang atong panglawas king tanan gumikan lamang sa grasya sa Dios. We do not deserve it. So, kita maglangan, padayon kita sa atong gihisgutan o gibiyaan nga hilisgutan nga niya kita sa topic gihapon, the dynamic spiritual life of believers. Kung bahinam gyud kining kinabuhing Kristohanon, kay ngano ikaw gipaglain naman, dili ka naman taga dinhis kalibutan, although niya pakita naga lakaw-lakaw nining kalibutan na o kaya wa pa man mahuman ang plano sa Diyos atong kinabuhi. So let us make use nining adlaw ang tugon sa Diyos kanato. We have to redeem the time because ang adlaw murag it is nagsamot ang kadautan because we are an evil time. The time is evil. So ang Diyos nagamando ka nato nga shield yourselves sa akong mga pulong kay mora ka na ang imong panalipod o kalig-on, stability, there is peace, there is happiness and joy. Kung imo kining hangpon, imo kining dawaton, imo kining tuuhan, o kini mahimo nang maggaling, mahimo na ka ng energy, kakusog, kahimsog sa imong kalag. Busa, gikinahanglan nga atong tun-an ng mga tugon sa Dios, mga pahimangno sa Dios, pinagi sa iyang pagtundo sa iyang mga pulong. Mo ni adlaw-adlaw na itong ibuhat. Kini is the process of feeding our soul. O pinaagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios nga mao kana ang makapatubo sa atong kalag. Grow in grace diya sa kaybalog sa grasya kang Ginoong Hesukristo. 2 Pedro 3:18. Busa padayon kita sa pagkat-on o dugang pagyong mga punto sa atong tun-anan nga the dynamic spiritual life of believers. Ato namang giingon nga matag usa ka nato mga magtutuo na ay kaugalingong kabubuton. Gusto? So, naran nato buot magkitang mutubo spiritually or dili. Opsyon nato kana. Ato ka ng kapilian. Kaya nagatahon man ng Diyos sa atong desisyon, upon with that decision, ikaw ra po'y manubag. So, mahimo tingali sa usa ka magtutuo to get plugged into doctrine and eventually reach spiritual maturity, or mahimo po niyang iyalang dili panumbalingon, ignore doctrine and get miserable because he reaches reversionism, musangko magyud siya. So, ayaw na ni kalimting prinsipyo. Life is fabulous with the Word of God. But without it,
it is miserable. Miserable yun. Miserable ang kinabuhi sa magtotoo. Magtotoo, ha? Luwas. Panayang kinabuhi sa phase 2, nagkayamukat lang. Wa may luna sa grasya sa Dios. Kay nga naman gumikan sa iyang paghimog desisyon nga siya magmiserable. Ang Dios dilibuot nga makita niyang usa ka magtuo ang iyang anak nga miserable. Sa may Visayan miserable, uyamot, makaluluoy. See? And God cannot tolerate unta. Apan, sa man, tinuyuan malagi sa atong buot. No, ni nindot sa doktrina. Nakita ni mo how awesome and how powerful God's word is. Nga, pahimatngunan kita. Adlaw-adlaw nini nga itong pagtuon. As we go along, daghan kang mga tunan, huwag imong mapupo, imong magamit sa imong adlaw na panghinabuhi. Now, sa ato nang giningon, kitang mga Kristohanon, mga anak sa Dios, gimanduan sa pagtuon lagi sa pulong sa Dios, sa iyang mga saan, for our moment by moment use. Gutlo por gutlo kini nga atong paggamit sa pulong sa Dios alang sa atong espirituhanong kinabuhi. Now kita, being chosen of God, pinili naman ta, holy and beloved, ginay description, ought to put on, gikinahanglan nga atong isulob na ang kasing-kasing sa pagkamapuanguron, compassion, kindness, pagkamaayo, humility, ang pagkamapaubsanon, gentleness, pagkamaaghop, o pagpasensya. Kini mga bertud, mao ni mga hiyas. Ano magaling ka na Bisaya, hiyas ka na nga resulta ka na sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Diya sa Colossus 3:13, nag-iingon diya, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint. Kining forgiving din sa original nga Griego is aphiemi, forgiving each other. Magpasayloay sa usag-usa. Whoever has a complaint. Nya, actually, ang forgiven diya is karizomai, ang Greek word. Sa Episo 4:12, nagaingon diha, for the equipping of the saints for the work of service to the building up of the body of Christ. Now, Isaiah 43:25, even I, am the one who wipes out your transgressions for my own sake. Balik sa Colossus 3:13, bearing with one another and forgiving each other. Whoever has a complaint, kining complaint, kung atong binisayon kanang mulo, reklamo, pag complain against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Now, ang atong Ginoo hangyo kanimo magtotoo. Do you love me? No, dili ni hangyo. Kanang sukna o nangutana. Ang atong Ginoo nangutana ni Exodus 20:6, nagaingon, but showing loving kindness to thousands, to those who love me and keep my commandments. Kini mao ang open secret sa Dios for believers to use in life. Open secret. Bukas nga kanang din ni secret. Kay bukas naman. Bukas nga tinago. Okay? God's open secret for believers to use in life. Sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14, kini nagaingon, and my people who are called by my name humble themselves. Humble pasabot,
humble themselves, be teachable. Kay kadto man lamang mga mapaubsanon ang matudluan. Gusto? Apan kadtong mapahitas on dili yun na sila katudluan. Kay gahi yun na sila. The hardest people to teach are arrogant people. Only the humble ones are teachable. So, it says there, verse 14, and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Ato naman yung sig-quote sa di pa ta magtuon sa pulong sa Diyos. Then I will hear from heaven, will forgive their sin and will heal their land. Kanang seek my face, be positive to doctrine. Unya, kining turning from their wicked ways, mao na rebound. Okay? Now, taliwa sa daghang mga suliran, tribulations in life, mga pagbiit sa kinabuhi. Let us ask ourselves, how is my spiritual life? Unsa may kahimtang sa akong espiritualong kinabuhi? What is the status of my spiritual life? That's the main issue in life. Main issue ka na. So regardless of circumstances, we should know our personal sense of destiny. We should metabolize the Bible doctrine that we learn. Kinahanglan kini galingon pinagisa tong pag-unsa. Pagtuo, pagdawat, paghangop, kanang ato naggakson gyud ang pulong sa Dios, atong ipatuhop sa atong galamhan. We should metabolize the Bible doctrine that we learn through the teaching ministry of God the Holy Spirit. Ang Espiritu Santo maura ang matuod nga magtutudlos ka matuoran. He is the mentor of all believers, the only teacher of truth. So mao bitaw nga sa di pa ta magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga atong unsa isugid ang tanan to mga sa ingon nga mga magtotoo. This is for us believers. Ato hinganlan to isugid, to ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios aron maunsa malimpyuhan kita o andam na kita sa padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya ang pagtuon sa pulong sa Dios, by the way, sama rin sa pagsimba sa Dios. Simba. Gikan ka na sa in English nga worship. Okay? Kaya kinigong word nga worship, combination ng duha. Of course, English words. Worth o ship. Ang worth, bili. Kaya tagan ni mong importansya. Tagan ni mong dakong pagtagad. Worth, bili. Okay? Ang ship is the suffix sa mga worth-ship. See? Worship. Nahimo na ng worship, pagsimba. So, kung kita naghahatag og bili, dakong pagtagad sa pulong sa Diyos, kita nagasimba sa Diyos. Ilhan na yun na. Kini atong gibuhat. Kini pagsimba sa Diyos. Simaw na. Ang actually yun, ang meaning yun sa pagsimba is the exaltation of unsa? The name of God. Exaltation of the Lord Jesus Christ. Okay? Imong gihatagag dakong pagtamod, pagtahod. Okay? So mao kana ang kita samtang nagtuon ta ni sa pulong sa Dios, nagasimba ta sa Dios. So, kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, at the same time, nagatubo kita, in the process of growing in grace, and at the same time, we are building up sa lawas ni Ginoong Jesucristo, Efeso 4:12. O yes, Efeso 4:14, we should study God's Word so we will no longer be tossed here and there, murag ipasa-pasa ka na lang by the waves and carried about by every wind of doctrine. Paling-paling ka na lang by the trickery of men, by craftiness in deceitful scheming. Nagang mga mini nga mga pagtudlo karong panahon na. Mao na unsa ka tutoy
prevention nimo, panalipod nimo nga dili ka madas mga mini nga mga pagtudlo. Unas tanan pangutan-on nimong kaugalingon, unsa may akong gituhuan? What do I believe in? Ikaduha, why do I believe it? Nganong ako manang gituuhan? Ikatulo, haiman ka na makit-e sa pulong sa Dios. You see? First, what do I believe in? Second, why do I believe it? The third, where is it found in Scripture or in the Word of God? Di ka malingla, dili ka malansis, dili ka ma-deceived. Okay? Sa mga mga kamini, karong mga panahon na madaghan kayo mga mining mga pagtudlo. So, kuyaw. No, lagi this is the time of apostasy, the age of apostasy. Og mao na dili ikatinga. So mao na, this is our process. Kining gibuhat nato is the building up of the body of Christ, at the same time building up, nagapatubo usab kita sa atong kalag. See? Mao na ang Kolosas 3:12. Kanunay itong balik-balik kini, put on therefore as the elect of God. Verse 13, forbearing one another and forgiving one another. You see? Ephesians 4:32, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God, for Christ's sake, hath forgiven you. Isaiah 43:25, even I am he that blotted out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Tanawa ang pagkamatinumanon sa Dios sa pagpasaylo. God's faithfulness to forgive. You see, when a believer keeps bitterness, kana bang ingon ta na kaligot-got, okay? Sa diha nga usa ka magtutuo nagabaton og kaligot-got ngadto sa iyang isig ka magtutuo, kana siya mapaytason. Do you know that? Mapaytason. He's arrogant. And arrogance, paminaw, arrogance contradicts the spiritual life of a believer. Natural. Kontra yun. Supak yun. There are three arrogant skills. Nanumdum ka ba? Self-justification, self-deception, ug self-absorption. Nasibot pa sabot nining self-justification. Self. Imong kaugalingon. Justification. Imong kadang pangatarungan. Okay? Na kay pagpangaturungan si mong kaugalingon nga mao kanimo kadto mo, imo bang i-justify mong kaugalingon? Mao na ang una. Ang ikaduha, self-deception. Ang deception paglingla. Gilingla man nimo imong kaugalingon yana. Okay? O ang ikatulo, self-absorption. Gi-absorb na gyud nimo imong kaugalingon nga ikaw na lang gyud unsa huna-huna imong kaugalingon na imong ginahuna. Me, I, mine, myself. You see? Imo na kaugalingon. Self-absorption. Kana ikatulo nga unsa, arrogance is skill. Now, baling na punta sa Kolosas 3:12. So, as those who have been chosen, pinili of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Ephesians 4:32, be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ also has forgiven you. Isaiah 43:25, ato maning gibalik, even I am the one who wipes out your transgressions for my own sake, and I will not remember
let us argue our case together. Now, you see, only God can forgive sins. Natural. Siya ra gyud. Ang Dios lamang ang makapasaylo sa ato mga sala. Na unsa may sulti des Mateo 6:9. Okay? Unsa? Na dihang Lord's Prayer, Our Father who art in heaven. Onya sa Titus chapter 3 verse 5, nagaingon kini, He saved us not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Adto ta sa Lucas. Abrihin mong Biblia. Lucas Kapitulo 15 versikulo 22. Luke chapter 15 verse 22. Nagaingon kini sa English, but the father said to his slaves, quickly, bring out the best robe and put it on him, and put a ring in his hand and sandals on his feet. Now, unsa maning but pasabot ini? Well, this talks about the prodigal son nga mibalik ngadto sa sa kiliran sa iyang amahan. Human niya iwaldas-waldas ang iyang bahin. Kaya nagpahimo siya sa kalibutan. Panto nakaamgo siya later on. O mi-rebound. O na nga. Mingon siya sa iyang amahan, Father, I am no longer worthy to be your son. Just make me one of your servants. Apan, kadto agi pagpahiubos niya. You see? Human siya mo rebound. Mao niya itong buhatonon ingon nga mga magtotoo. Human ta makaamgo nga nakabuhat og sala, ato ka ng hinganlan, ato ka ng isugid kumpisal nga to sa tubangan sa Dios ug iyatang pasayloon. Ug unsa human niya na padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios kay makaanam ka og unsa pagka mapaubsanon, ma-develop ka ng imong virtue of humility. Di ka na sigarbo, di na ka magpataas o kanang pahitason, di na. Mao ni ang process. Mao ni ipikto sa pulong sa Dios nga gimetabolize na diya sa imong kalag. Now, by the way, we don't have to ask forgiveness to be saved. Dili. Wa na sa protocol sa Dios nga mga kagpasaylo. Pasaylo ako Dios. Dili. We don't have to ask forgiveness to be saved. We only admitir ta mo angkon ta that Christ is the only Savior. Siya ra ang bugtong manluluwas, and that we believe in His saving work on the cross. Atong tuuhan yun. You see? Diniyos yun mo kinasing-kasing ni mong pag-tuo nga si Ginoong Jesucristo na matay dito sa cross, gumikan sa iyang pagbayad sa atong utang sa sala. You see? Iya tanggi lukat. Parehara gud ang imong iprinda diha sa pawn shop. Imong lukaton kana, you redeem. Si Ginoong Jesucristo gilukat kita niya sa iyang pagbuhat sa kaluwasan dito sa cross. Just believe. Just believe in the Lord Jesus Christ and you are going to be saved. Acts chapter 16 verse 31. Psalms 51 verse 4, against you only I have sinned. Mao na imong isugid ngadto sa Dios. Ikaw ra, o Dios, ikaw ra ang bugtong nga akong gihimo ang sala. See? Against you only I have sinned. Now when it comes to forgiveness of sins, ang buot pasabot kining forgiveness of sins kaning post-salvation sins. Okay? Ang imong mga sala sa wa pa ka maluwas, sala
kaniadto karon og ugma, your past sins diha sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluwas kadtong tanang mga sa papas all forgiven. Kay na-appeal man to sa unsa sala sa atong pagkaunsa pagpanunod niya itong original nga sala nila ni Adan o ni Iba. See? Kay ang formula, God, by the way, ang formula nga ang usa ka tao makondinar o mahukman will be judged and condemned. Mao kini ang formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mao na formula nga ang tao makondinar, ma-judged. Okay? Nga adto siya sa unsa. Of course, hindi kamatay niya, adto siya sa impyerno. Mao na pasabot. Okay? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Kung pasabot sa spiritual death, namatay ba yung espiritu? Dili. Why espiritu mamatay? Never. Ayaw na gyud na ipasod sa muna kay that is mini. Dili. Spiritual death, paminaw. Spiritual death is a term, just a term, which means total separation from God. Mao na ibut pasabot sa spiritual death. Dili yung kayang espiritu namatay. See? Mao na nga, ang mga dili magtotoo, unbelievers, unsa, condemned. Kaya nga naman, human sila relasyon sa Diyos. The only way to be related to God, to have a relationship with God, is to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior, kay igo ka na pagsunod sa iyang pulong sa John chapter 14 verse 6 nga nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me. Nansao mo na. Di ka mo agi, di ka mo tuo kang Ginoong Kristo, huwag kay relasyon samahan. Magpabilin ka itong Adam's original sin plus old sin nature o ikaw spiritually dead. Bisan tod og spirit ka nang physically you are alive. Mao na, ang mga unbelievers, God, are spiritually dead but physically alive. Or balihon na to. Unbelievers are physically alive but spiritually dead. Spiritually dead. Kaya nga no, dichotomous raman sila. Body and soul ra. Soulish people. Whereas ang usa ka magtotoo, I'm talking to you as a believer now. Paminaw, if you are a believer, you are trichotomous. Kaya nga naman, you have body, a soul, and a human spirit. Ang imong human spirit nga built-in na diha nimo nabuhi na unsa ni gipukaw ba, napukaw na ingnon ta na enlivened, na energized, na activated. See? Mura pag gipukaw ni mata dayon og nabuhi. See? Ang human spirit. Like I said, built-in na tanang tao apan wa na dili na mabuhi kon dili magtutuo ang usa ka tawo. Mahimo ra nang mabuhi sa diha nga ikaw ma-born again, matawo ka pag-usab. Atong gisultihan ni Ginoong Jesucristo adto sa Nicodemo, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ana, mao na ang unsa pagpakatao pag-usab, mao kana ang process nga ang kanang imong human spirit pabuhion, pa kanang lihukon, enlivened, energized, activated. See? Mura pag ipukaw ni mong kalit o na diha
mabuhi. So you are now Trinity, trichotomos, body, human spirit, and soul. Body, soul, human spirit. Trichotomos. Mao na. So, kitang mga magtotoo, human naman tama na luwas, of course. Now, when it comes to forgiveness of sins, pag pasaylos mga sala, ang buot pasabot, post-salvation sins. Okay? Kaya kadtong mga sala sa pagkamaluwas, mao na gitawag og pre, pre-salvation sins. Pre-salvation, katong mga sala imo nabuhat sa pagkamaluwas. Kaya mo to pre-salvation sins. Karon naghisgot tao post-salvation sins, human ka maluwas. Okay? Post-salvation sins, kung bahin na gini og pagpasaylo ni ning atong mga sala, kay of course bisan human ta naluwas, magsala pa tao di, of course. Ngano, mientras tanto, while as long as niya ta ni ining kinaiyang magsasala niya sa atong lawas, ang kinaiyang magsasala. By the way, ang kinaiyang magsasala ning tapot ni dinhi sa atong tibuok kalawasan, gikan tumoy sa atong buhok ngadtos kinatumyan po sa atong lapalapa na puno ni og kinaiyang magsasala. It's filled with the old sinful nature. Gitawag nato nag old sin nature. Mao ni ang kontra sa Espiritu Santo. Kaya kini ang gailog gud ini nato mao ang Espiritu Santo o ang kanang kinaiyang magsasala. This is a fight, spiritual fight. Ug naatas taliwa, papilion ta. Unsa may itong pilion? Ang balang Espiritu Santo ba? Nga siya mo kontrol nato? Mudumala sa atong panghuna-huna, sa atong kalag? Or ang kinayang magsasala? Ang kinayang magsasala niya naman sa atong lawas. Sa akong ginawang tanang silda ni atong lawas na puno ni sa kinaiyang magsasala. By the way, kinaiyang magsasala na ito nga niya sa atong ningtapot sa atong lawas, mauni magatukmod na ito sa pagbuhat ng mga sala. Mauni nakahimo na ito. Kada adlaw ito buhat ng sala, tungod na. You see? Kung sa man ito giingon ni Apostol Pablo, may tungod sa kinaiyang magsasala. Ang iyang gisulti, mingon siya, di ko kasabot. Kadtong butang nga di nako gustong buhaton o nako. O kadtong gusto po nahon tang buhaton, dili nako mabuhat. Na maunay bote pasabot sa unsa. Kinaiyang makasasala. That is what it means by the old sin nature nga niya sa atong lawas. Mauni magatukmod sa atong pagbuhat og sala. This is the culprit. No na, ang Diyos nagingon, tunay akong pulong, kay maura na ang hinagiban ni mo, batok niya ng imong kinaiyang magsasala. Kaya Espiritu Santo, ang pulong sa Diyos, by the way, is the sword of the Spirit. Mo ni hinagiban mo ni espada sa Espiritu Santo, gamito ni niya sa pag-suppress, pagbuntog ni iyang kaaway nga maong kinaiyang magsasala. Mo na, paminaw. Sa imong tantong pagtuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw, sama niya itong gibuhat. Kanang gahom sa kinaiyang magsasala nga naa sa imong lawas, maanam-anam nagkaunsa. Doon, nagkaanam na ka nag-suppress. Ang Espiritu Santo mubuhat niya na pinagisay ng espada. The Word of God is the sword of the Spirit. Iya ka nang unsa, gamiton sa pag-unsa, suppress, pagduot, nga kung anam-anam na ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos, mauna na maka totally unsa. Di man po kayo mag-totally yun mong eradicate. Dili, imposible na. Mauna maka-neutralize. Maingon na to. That will neutralize sa power sa old sin nature dihan nimo.
kasabot ka. Mao na nga kunwa kay pagtuon sa pulong sa Dios di ay na sa may espada Espiritu Santo magapit. Pero di ka kanunay. Sige lang kang pagkasa. Mao na. Bisan tulog ikaw Kristohano na, paminaw. Kaya daghan ra bang mo kasabot niini. Bisan Kristohano ka na, ayaw pagsalig nga ikaw na luwas ka na, makabuntog ka na sa gahom kinaiya magkasal. Di, huwa kay gahom. You see? You have no power to fight against the power niya ng kinaiya magkasala. Huwa kay ikaaway. Pildi ka kanuna. You are a casualty in the spiritual realm, in the spiritual warfare. Yan yung ginganlan, well, doctrinally, ginganlan itong angelic conflict. See? No? Mauna, atong gitundaan kining mga pagi nga ikaw mahimo mananaog. Na kung kay pagtuon sa pulong sa Diyos nga sama niini, sa man. You are a product of your decision kay wa man kay gana. Mudayon man kay kay panahon na. Nya grabe pag yun mo ingon pag itong uban nga way na dato na. Imo na nang tinuyuan. So, balik ta. Bahin sa forgiveness of sins, the post-salvation sins, post-salvation sins, itong gisgutan, believers need to rebound. Amo na pagi. O kanang rebound, pagsangkap na sa Diyos. This is God's provision for believers to be able to mahibalik ngadto sa kanang panag-iya yan ang gahom nga ikaw mahimong mananaog. You see? Kini pagsangkap ni sa Diyos oy. Iyan nagisangkap giandam na ni sa Diyos kansa kaniya tungwapang tanan. Wa ka baka amgo niya na. Niya gihanay na gibutang na siya sa Diyos nga na ni mo pahimos kaniya na o di. You see? You have your volition. Mo na nahuog sa volitional responsibility ni mo. So, ayaw pagpakabiktima nga mo ingon nga ikaw mahimong resulta sa imong desisyon. So, mo na, when it comes to forgiveness of sins, kung balikon, ang buot pa sa post-salvation sins, kitang mga magtotoo gikinahanglan nga mo rebound. Kasi buot pa sa rebound, pagkumbisal. That's the simplest definition of rebound. To confess. Okay? To admit, to acknowledge. These are synonyms. To cite, to enumerate. Kaning pagkumpisal. Kay ang buot pasabot ko din homologeo ang original Greek word. Imo lang hinganlan. See? Imong hinganlan, imong admitihon og ang Dios mo nagiyong. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, sa diha nga usa ka magtutuo, okay, mugawas sa iyang operational divine sphere. Kung siya laingan sa operational divine sphere, protocol plan of God, love complex, God's power system, ano ni mga synonym sa operational divine dynasphere. Sa diha nga magtutuo mugawas, ngano mugawas man siya? Tungod kay nakabuhat og sala. Diha gyud. Pagbuhat niya bisag unsang sala. Sala ba sa una, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kung magabuhat kitang magtutuo og sala, out we go from the operational divine sphere. And once we are out, then we become carnal and God is going to discipline us.
pantunon man kita, disiplinahon man kita niya, kaya anak man ta niya. You see? But when that believer rebounds, mo rebound dayon siya, makaamgo siya, uy, nakasala man ko niyan to. Ako ginihingan lang diha sa mga tubangan Diyos. Rebound na. So, ang disiplina nga, ngayon tang ipahamtang nga to niya, will immediately be turned into undeserved suffering. Sabot ka? Kana mapulihan dayon. Mausab ka na, ingon nga, undeserved suffering. Now, a believer's forgiveness due to rebounding sa iyang pag-rebound totally depends on who and what God is. Grasya na. Kasabot ka? Grasya. Ang sabot pasabot sa grasya. Buhat ni sa Dios para nimo tao. Nimo magtotoo. Mo na grasya. Mo nang but pasabot sa to'y ilang gispell out kining the word grace, G-R-A-C-E. Una, God's gift to me, received by faith, okay, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Akong balikon. God's gift to me, okay, to all of us, mankind in general. God's gift to me, received by faith, pinagis pagtuo, available to everyone, comes through Christ, pinagi kang Kristo, extended for all eternity. Gracia, grace. Now, nasayod na tanibaw na tanga. How is God's dealing? How does He deal us? Through grace. Gracia. Kaya nga naman. Kaya ang policy sa Diyos lagi, gracia man. Grace. Iyang Satanas, unsa iyang policy? Evil. Na. So this is a fight between grace and evil. Nakakastaliwa. Papilion ka sa Diyos. Unsa imong gusto, gracia o dautan? Na ibaw ka resulta. Mao na nahog sa volitional responsibility. Philippians 3:13, Brethren, I do not regard myself as having laid hold of it yet, but one thing I do, forgetting what lies behind and reaching forward to what lies ahead. Philippians 3:13. Diya sa Mateo 6:14, nagaingon usab kini, For if you forgive others for their transgressions, your heavenly Father will also forgive you. Verse 15, But if you do not forgive others, then your Father will not forgive your transgressions. Klaro man na kayo. Isaiah 43:25 again, even I am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Di na hinumduman sa Diyos. By the way, bahin sa rebound, dunay upat ka kanang steps in rebounding nga you will be totally cleansed kay saad man sa Dios sa diha nga imong admitihon, imong angkunon o imong i-acknowledge. Okay? Ang una ni name your sins. Name. Hinganli ba? Sa imong kanang sa di ba kamo rebound, hinganli kanang hinumdumi niya hinganli. Name your sins. Sunod, unsa? Isolate. No. Aritas una. Name your sins. Forget your sins. Kalimti na. Katong imo nang gisugid. Okay? Kaya imo ganing hinumduman, mubalik ka. Magkasahan na po ka. Ayaw na to hinumdumi. So, name your sins. Hinganli ang imong mga sala.
Sunod, unsa? Kalimti itong mga sala. Ikatulo, unsa man? Isolate your sins. Unsa abot pa sa butog? Isolate. Parehagos mga hospital na isolation department. Unsa? Ikanang unsa ba'y binisayang isolate? Imong tipigan na. Di mapugay imong tipigan, di isolate. Imo ba nang ilikay? Okay? Kalimtan, kalimot, kalimti ang mga sala, i-isolate, inula na to, isolate mga sala. Unya ang ikaupat, keep moving. Padayon sa pagtuon sa Diyos, ayo paghunong. Kaya mahunong gani ka, sayo na po kang maunsa, mahisukamod na po ka, matumba na po ka sa imong lakaw nga espirituhanon. Dali rata, we are vulnerable kung dili ta mo padayon sa tong spiritual momentum. Inomdom ka spiritual momentum. Kani atong ibuhat, process ni spiritual momentum. Unsay bot pasabot sa momentum, kamong mga bag-o pang sunod ni atong Bible study through the YouTube. Ang momentum, ingnon tas binisayag, builo. Ang atog yung kanunay ihatag o ihemplo mo kining mag-drive ka. Kasagaran ninyong nagpaminaw nini, kamauman mo drive tingali, okay, majority, butang ta. Ikaw nga makamao mo drive, o niya tungason ka ng imong agian. Inig tungas ba? Tungason, meaning it's uphill, okay? Padong sa taas. Pangutana, unsa man nimo pag kanang how are you able to kanang speed up nga mo musutoy lang kag paingon sa sakaon ba kanang imong giagian, imong gidrivean, unsaon man? Sa diri pa kas ubos, sa di pa ka tungas, kinahanglan ibuylo nimo. You see? Ibuylo. Mubuylo ka, muhatag gasolinador diya, ibuylo nimo, aron ka makalahutay dito, inagsaka na dito sa ibabaw. Mao na yung momentum. See? Now, kung dili ka mubuylo, sa man yung pagsaka, anar kukutod tingali sa taliwa. See? Sabtan nimo? Mao na yung momentum. Now, karon atong ikumparar sa atong espirituanong pagkinabuhi, gikinahanglan po na nga itong spiritual momentum nga kita makasaka, makasibog, nagtusunahan nga tungason. Sa tungason, manggini nga itong kinabuhing Kristohanon. Of course, it's a struggle. As long as we are breathing, nga nagaginawa pa ta, there is a struggle. Na kunwa kay pulong sa Diyos, sa man mo pag unsa may mong gamiton, ining maong struggle. You see? You know what I mean? So mo na, nga kung gi-emphasize ni mo nga, ang atong spiritual momentum gikinahanglan nga, padayon. Mo to nga, balik ta sa rebound, name your sins, forget your sins, isolate your sins, and then keep moving. Padayon sa mong spiritual momentum. Mo ni nga itong gibuhat adlaw-adlaw. Now, taon-taon na ta, suka na tuig na takapin sa atong pagpadayon ini, nga atong gipaning kamutan nga wag yung sipyat. Adlaw-adlaw, ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, mao na nga kaninyo nga nagasunod nini, nagasubay nini, ayaw gyud sipyata as possible. Sa sunod, sumpay. Kaya parihar ko na kamo nga, mura o naanad o tanaw mga teleserye diha unsa na diha mga soap opera ni ay labaw pa niya ng tanan. Asa man nimo ikumparar kini atong gibuhat nga mao man kini atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. If you want a dynamic spiritual life, ala kini ni anay gisangkap sa Dios. Wa na tay lugak-lugak nini.
Wala tayo lingi ay nini, padayo na gitas pagsibog, hangtod nga kuhaon ta sa Dios during the rapture. Or, physical death, pamunsay mauna. You see? Muna itong supposed to be the life of a believer. O imong matagamtaman, ang akong balik-balik, mabulukon, kulbahinam, thrilling, adventurous, fabulous, fantastic, unique, unique, sophisticated spiritual life. Suway. Wala ka masuway pa. Kinanindutan. There is joy and peace. Imagine kung naka magpuyo diyan sa imong puloy-anan nga, ingon nga Kristohano naka magpuyo sa imong residence, ingnon ta, earthly residence, ginamit mo, of course, naman na sa itong una-una. Kaya ang Christian life is a mental attitude life. You are residing inside your operational divine atmosphere. That is the only perfect environment. Kasabot ka? Samtang niya pataning kalibutan, that is the only perfect environment. Perfect. Kaya nga naman. When you are inside the operational divine atmosphere, you are free from any sin. Mao nang atong giingon kini, you are as good as God is good. Dili kayo as good as God. Dili. Imposible man na. But we're trying to. Kay mo ni pagsunod po ni mando sa Diyos nga ngayon, be perfect as my Father in heaven is perfect. Mo nagingong Ginoong Kristo. Kanang buot pasabot niyang perfect, dili magiging perfect yon. Ang buot pasabot nga ang kanang imong kinabuhing Kristohanon, mag-anam-anam ka na unsa. Giingon lang perfect kay unsa. Nga maunsa. Masibo ka na sa unsa, huna-huna sa Dios. Imong gigamit ang huna-huna sa Dios. Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are your ways, not my ways, and my thoughts, not your thoughts. Nana, buot sa Diyos nga itong una-una ng iyang una-una. 1 Corinthians 2:16, it is the mind of Christ. Mo ato ning kanunay, gibalik-balik, kanto nga masilsil ninyo diha sa imong alimpatakan. Mong kalag. Sinilsilay na gud ni. See? Di man fellow believer nga. Mubo na lang ang panahon. Time is almost running out. Okay? Kita giandam lang yun sa Diyos. Kaya next number sa programa sa Diyos sa iyang kabubuton mao nga kitang mga magtutuo iyang mga anak sakgaon ta. Kuhaon ta dinis kalibutan. Mutagbo ta, musugat niya ni Ginoong Kristo dito sa panganod during the rapture. Dumdum ka sa rapture. 1 Thessalonians 4:16-17. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with him in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Mao ni rapture. Na kung dili ka magtutuo samtang nagpaminaw kanini ng atong mensahe, if you are an unbeliever, I'm sorry to tell you, hindi ka makauban ini. You don't have, you are not part of it. Okay, labot. Now, if you want nga ikaw na ay labot nini, you can join all the rest of the believers throughout the world. Tibuo kalibutan Hindi lang kayo dinira sa Amerika. Tibuo kalibutan. All believers in Christ. Kuhaon, sakgaon, gikan ng kalibutan na in a wink of an eye. Grabe pa kapaspas a wink of an eye. 1/60th of a second. 1/60th. Kung sa kapaspas ka na. Inikuha na sa Diyos na to. All of a sudden, kalit lang mga usab tanan. Di na ni maoning
atong gipuy ang kalibutan niya unsa kalayo na ba nagyos kamayingking unsa na di na nimo ikakumparar na mao ni nga atong buti pasabot ning mura maghing hingsimang natakaron sa atong gitun-an kay gahisgot ng tanining unsa. Of course, that's part of grace. Part of grace. Kaya nagtuon man lagi tanining may tungod sa rebound unsa. All these doctrines karon nga atong gipang hisgutan. Okay? Ato ning ipadayon ugma og ayaw si Piata. Ang pagsubay, pagsunod ning atong pagtuon sa pulong sa Dios og atong pasalamatan ng Dios. O nga siya hagit ka nato kanunay na magpadayon kita sa pagsibog sa unahan atong spiritual momentum kamo nga nagasunod na niini o pasalamatan nato ang Dios sa iyang grasya busa kamo nga nagasunod na niini dapita ang inyong mga higala nga unta pud sila ambit dining atong gipanghisgutan nga mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Nawara ba gito maghisgot og relihiyon? Why labot ang relihiyon? Kaya labot pa ang relihiyon dili makaluwas. Mahimong imong magpa silong ka sa tanang mga relihiyon. Panwa ka dawat kang Ginoong Jesucristo, huwag inungdan, huwag kapuslanan. Di kaluwas. Nagpasilong ka sa tanang mga relihiyon. Ang relihiyon iya satanas na. Tao no ay tukod sa mga relihiyon. Ang kapaluyo si satanas. Kita mga Kristohanon sakop sa simbahan mystical body of Christ o mo nagingon ni Ginoong Jesucristo magsulti niya ni Pedro, and the gates of hell shall not prevail against it. Okay? Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Nining higayon sa among pagtuon sa pulong sa Diyos. Nagampo kami o Diyos, ngayon mo kami dasigon o hagiton sa pagpadayon gayon. Kay kining among gihimo, mao man gyud ang mahinungdanon sa tanang panahon sa tibok adlaw. This is the most important moment where we can give worth to your word, which is the only sword of the Holy Spirit, which is the only strength and stability that we can have sa among pagpadayon sa pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Bani kami sa pagbubuhag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik din sa among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen.